Beng! Naku kay bangag! Beng! Beng! Kalasgaw na unsa man to. Jong, unsam taong ka mangitag pasayro, Jong, oy. Paghulat na rabing driver man ka. Tanong nga pangitag pasayro, diba? Para puno tagdali. Nung sa naman ka gusto man kag naaday pasayro. Nagtanga ra mo kadiagon, mura man kag di konduktor. Pagsagit-sagit, diba? Para makadungog ng mga pasayro. Mura kog buwang ali pasigit-sagito ko nimo nya way mga tao. Pagsagit-sagit, yun no, para makadungog ng mga pasayro. Sagit ay mong gusto ha. Mate, mawa, panapo, Carmen. Tarungag sagit, ya. Iuna ang kapalong, kay Moagi man tanang kapalong. Tarong nga po, istorya rapon. Moagi mi kabalong. Kana, apili ka Asunsyon. Wala nang yugi sa gingono. Moagi pa may kasunsyon. Pagtanaw-tanaw, po, basig na ni pasayro diri paingon. Sige, makakangad-hanga di oy. Dahil sa magduko ko nga, wa may tao. May padway kong doktor na style ni oy. Kung sa gingon ni mo rabeng? Ay, wala. Tarungag singgit niya ba? Aw, mawa, panapo, Carmen, Asunsyon, kabalong. Sus, pastilan. Tanga lang ng naong ni mo. Nanay pasayro, oh. Hoy boss, sakay mo? Hoy boss, sakay me. Asam biyahe? Nabunturan, mawab, mate, tagong, kapalong, Asunsyon. Daghana po ni mong lugar gipang litok koy. Sa Asunsyon lami. Ay, sige boss. Beng, luwag pa dala, Beng. Na, nabuang naman siguro ka, Jong. Huwag pag itay pasayro rin bisig isa. Luwag pa na boss. Dali boss, dali boss. May klaro ni konduktora ni. Tara po. Boss, da, likod boss. Abrihin lang dia, boss. Klaro yung doktor na ko, eh. Kunya Beng, larga na ta. Igo naman siguro ng duwa. Sakay na dire. Saan na ito maglarga? Nag-aatang magkadiha. Muka pula ni nila. Uy, sige na maglalis. Dugay mo kayo malarga. Ina, taro na Beng. Musakay lagi ko. Na, unsa naman tao na yung mapungsit ng nuga ko doktor maka. Dito ka sa taas, or kakita ka pasayro. Ay, nabuang naman ka Beng. Unsaon ako papangulit tagplit eh. Ay, naunsa. Ako rin mo kulikta. Matay ning kalakin niyo boss. Malangan tani ba? Sige naman maglalis diya. Larga na siguro ta. Taro nga na blan saving ha. Sus, pastilan. Pertib yung hugawag tilo. Beng, huwag na ibat pag hinahinay lang ha. Ay, so, sublima na mo niya. Panggunit niya. Pantay ka Beng ha, ang gunit yun ko. Lisod biya kandalan riya. Sige, panggunit na niya. Kaya larga na ta. Boss, okay na ito mong konduktor sa baba boss. Dito maunsa. Ay, sus, pasagdaer to, boss. Anak na kayo to, boss. Inaina lang tapos sa kay. Angit na kagdalan na riya. Ay, problema na, boss. Anak na kayo rin dala na, boss. Hinay lang, hinay lang. Hinay lang. Beng, Beng, hinay lang Beng. Beng, dako kay bangag Beng. Beng, dako kay bangag. Beng, Beng. Kalasgaw na unsa man to. Tulong sa mga boss. Sapit man tanatagak sa sapa. Ay, boss, pasensya lang kay boss. Jong, okay na ka diha? Ay, gusto ako nito bagus. Gawsa daw. Nah, kalasgaw. Jong! Nah, nawala naman asa man to. Boss, tanawa na ito sa likod boss. Masing-sangin ito sa mga sanga ba? Wa may sanga dito. Nah, tanawa na ito sa sapa boss. Nah! Yate ka Beng, anak ko hinay ra. Di na ko masabay ni mo sunod.